Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Oy, ako rin na itsura sa mo itsuon. Ayaw, Di ba lang? Napo may kabuok lang no niya. Ako rin na nani ba? Ayaw ko na ginana. Wala man sad. Ang ato ba? Napuo mo kabuok itsuon niya. So sa ato ba ikay ka napuo nga arang-arang. Arang-arang. So ginawa ko magagala. Sorry, sunan ba malang naong ani niya? Ay, na. Ikaw Makakasagit ba? Wala man. Wala. Ganahan kay ko ano mo bandag kay o nakitaan pa ni nga nako siya nga panahon nga bigot pa kay kung mapanglawas. Sus, di gini mapunta ni mo Mel. Kaya ako ginanda ginuton bahalag. Ang naungan ni Murag yung ikaduhang angang sa hagdan. Lako na oy sa man. Wala joke na Will ay. Makakasagit o skin di. Ana na siya. Uy. Sige na, balik siya na. Uy, kamu patuban man ito kinatay lakaw. Muadto ta sa kumpanya sa Virginia kay. Babay sa ninyo. Magpabilin sa gino si Ashley. Nakitang upat nyo na atay lakaw. Ito na di ba na lakaw. Sabi ninyo ha. Apel! Langas na di Balenciana, oy. Ini pas Balenciana ba? Murag kay nawayon. Nawayon kayo ning tabong ka, mura pud bayag di mo tanding. Pero love sa may insulti tan-aw ni mo nako. Wapo la boy. Alangan minyo anit ka na di ka gwapo. Grado ka? Wapo ka sa akong mga mata love. Dundong sa man. Niya ako di. Siyempre mo na makagnaong Virginia happy. Ang ato Ganoy na. maghikay mo ta. Tara. Love. Kini sa ninyo. Ay! Usa to ako nadunggan. Sana naku nadunggan dito eh. Gihatod sa hangin. Oh, saman. At akong pandugan. Butanding ako na. Adi ko kang butanding na ara na suslog. Walay ni ingon ay. Ingon ni mura ka darling. Darling, kauban ma. Darling, daling. Ang ayan O baliw na ba ng daling mo, Hilad? Balisan na lakaw na pikit. Manaway na sad ka sa kumbana. Wala man. Hindi. Mula to ba? Musulti na ba yung mga hangin ako? Basta mula ko, musulti na. Gisaway ko. Sige na. Ay, uli nga to sa kuwan. Ay, luok. Ay, ano sa kuwan. Ay. Salamat sa inyo. Ako yan. Tinigit Balenciana, Alit no? man to siya sikat di. Di, mamuti yung style good. Ay, nitong. Ipabalik ko sa akong paan. Ano naman? Ano naman? Mama. Ano naman? Si pandemyak, ang bugas daw. Uy, ang bugat. Ay, atos Milo. Ay, pangayon ito usmin niya. Di niya na magod siya. May utang di. Oh. Di, kay kanimang good siya, good. Sila paningil ni. 15 years na ning mo Mutiis mo ni nako sa tagabakji Usa ini sige ni. magkagpangutang Mingon di. siya kuya siya no na kay bugas. Mo na sila. Oh. Sige lang ako Love, ipahatod na lang yan nato dito. Iyato lang na inamama nimo. Oh. Si pandemya. Oh, at inos pandemya nga kuan ako riyato ng bugas. Yung mga ayo pa ko sa Milo. Og Sige, may kuan. Col. Thank you. Please ako Siya sa barangay 500. Nawahi na pala yung please, oy. Ala, ari mo, may. Ning, Oh, saman. sige pala ka snack. No? Di ba nang-snack naman? Snack naman tadi pa lang da. Oy, naman snack. See you na pa niya mo part sa dito. Adto ta mangisnak sa ilahang kuan. Ilang lab sala. Kinaa sila nga to salad. Alay. Oo. Tara. Sa may bananang love salad. Ako kayo na yung bana. Chris. Chris. Oh, Christopher Sala. Oh, dana sila ikaw galingong furniture kay Sala man. Tara. Pagka man. Nay, kusina di.
Naa, bahay na lang ito, pamahuman. Ano na po? Uy, kwarto. Naala, pero kumaga. Magkikay para bata. Basta ha? Uy, kaning balde ha, tingin ninyo. Oh. Uy, Uy! Uy! May ano? Uy! Uy, Jigo ba? Si Jigo naman. Naam lagi mo. Ay, wako kailan ni mo na usad nag-helmet mo lahi gani mag-helmet ano mo ba usab atong dagway? Mao bitag na. Uy, min. Una na lang mi ha. Kung anong kadamog bali. Ay, minamalit. nabalik man ang... Oh, Ah, katong nakuha ni Elford nga baldi mo ni Ilis. Bali, oo. Nabuak. Nya lab. Una lang mo nami istorya na ni. Una lang mi. Bye. Ang istorya ng Jigo. Yabiyan mo asawa eh. Swertihan ni mo eh. Lato man. Asa ka mangita ano? Uy, ang imong asawa ni. Gwapa mo sa to imong asawa ay nansi. Mura na sunugan. Ay, subukan bugal. Ikaw na sa imuhang kuan. Di, nakita ra gud nang. Uy, kuan ba karong eleksyon ba? Oh. Katong giingon ako mo nga suportahi ko. Oo. Bantaya. Basta maingon yung suportahan gyud tiga pero ang ako ba Jigo ba? Ang imong igsuon may imong kontra ano sa man madayon jud ka. What? Dagat? Siyempre ako'y gituboy nila. Kaya ang akong igsuon gud, pati magkay record. Maong ako'y gituboy nila kaya akong igsuon ko. Kurakot ko no. Pati kay record. Mo ni ako nadunggan nga kurakot ko nang imong. Kada si Kapa kana akong barangay captain. Pero nga ako bud, una ba sa ebidensya? Ha? Ay pati. Di ba? Tesa Kasi sagot. mo kay mo masangil ta. Oh. Ay sagot ako ulit number ba? Magkuhan ako ulit number. Tangtang na. Sa manipot number ni mo Tayo nagakpan pagod. no. Tayo pagod. Murag didtom kadapig no sa akong brad noon. Di ba ari ka masuportan ako? Wow, dili. Ano yung suporta niyo pero ang ako alang ba? Magsuon man gud mo. Unya, siyempre, kontra mos politiko. Di ba? Wa ko ingon nga mo dapig ni Kap na ako nimo. Pero ako aba po da. Kana bang giingon nila nga kanang nangurakot si Kap ba? Mo di man kay katuan kay wa may ebidensya. Di ba? Wa lagi ebidensya. Pero ang mga tao may nihukom nga ilisan siya. Mo bitang ako gibangga. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Di ba? Maluoy mo sa kong kapod kay tanawa si Kap. Mingon sila nangurakot. Wa man gani ka paayo sa embay? Mausad lagi. Oh. Ibo bitaw ko nga nung naglagot sa mga tao niya. Permis ang way kwarta. Mausad no? Oh, mana akong giingon dia dito mo ako noon makakuan ko kapod di ko mo desisyon nga nangurakot kina siya eh. Ako igsuon mo gyud mi, wa am ko kay bawo nang urakot sa among barangay pero ang mga tao gud murag napulan mo siyang naong gud. Nakita rin kag kanang barangay kapitan nga mubo niya iyang mga bata-bata dagko. Mubo man gud siya mong mubo kita. Mubo og agi. Pero nga ako alam gud murag di sa ingon ako na mulaban kong Kap. Way ang mga tao mo di mo kuan nga nangurakot murag wa may ebidensya eh. Mao lagi na Ano murag na si Kap. Ikaw nakapuyo mo ka sa nakapuyo mo gyud pinakabuhan do sa ako balay. igsuon nun kada adlaw wa gyud ay kwarta. Sige nag-away siya sa asawa. Mao lagi wa sa ko kay bawo nga nangurakot ta siya pero ang mga tao mo gyud desisyon. Mga tao. Basta so si Mitchell gani. Katong kuan ni Jackson ba? Sa alas sa kusina. nya. Si Mitchell. Katong mga tigkuan dito. Sila naman Pero tungduha. mo lagi nya mabutar ka na sila nga. Ambot lang ka. Ikaw may mudagan pagkakapitan. Mabutar ka na silang kapon anak nimo. Ari na anak ko kay ano. Very good si Jack ni ko anak ko ni suporta. Hasta sa di Mitchell ba ari na diri? Si Mitchell. Mitchell ba katong taga kuan ba? Asa sa tong dito sa kuan katong ilang kin ba? Sakin taxi. Okay, na may variety si Derek Wilnard akong tawgon sa kuan sa CCTN kanang direktor nga sikat ba. Katong imong gi kuan Kung mudaog ko sa barangay kapitan, mag-entertain ka dito. ako'y mudas kalingawan diya sa akin taxi. Akong kutakon si Derek Wilnard kana sa CCTN, kana may Wilnard Banson. May kana mo direktor. Naagali si kuan ron kanang pilisiri nga ang Pobisiano. Mo ba? Oh, Di ba Kuko Martin mo na? dili. Naa lagi. Nya mao na gisubaybayan karon. Mo ba? Ang pobreng siya no? Basta mao na to ha. Way problema. Suporta ko niyo pero pasudlan yung trabaho kung mahimo na kang barangay captain. Kung makapitan ko, sultihan di ka, ikaw mo'y barangay hippie. Mahipi Okay na na po mo. ani. Kana mo ingon na po, isog mo. Ana. Dili. Adi ba? Kanang hippie, sultihan ka. Ano na? Sunod as kapitan. Dili ko mag-isog-isog ana. Ako dugay kong kapitan sa barko. Mga gini ba? Mo ba? Oh! O niya ako, dila ka mga tanang, di ko na kapitan. Di nga kapitan.
kapitan ko sa Tagalog pa. Kapitan ko sa mga walang pera. Akong mama, Kakapit sa akin. oy, sultihan ti ka. Ingon siya kung dong kumudagang ka kapitan, ayuha ang pagda sa mga tao. Mamo gid Sawa sakto. pa to mamatay ako mama niya sa dong. Kung mamatay gani ko dong jigo, ayaw ko ikarga og purlon ko ngano man ma. Ngawa na may uso alsa-alsa karon sa ayaw jud ko ikarga dong kung mamatay ko. Ay ko ikarga sa purlon. Ngano lagi ma? Ngawa na may alsa-alsa, malipong magkuno niya magsuka sad ko. Bisig patay na? Oh, Grabe, dili COVID ang sakit sa imong mama. dili. Sige siya no, mao na to siya no. Oh, sige. Oh, mo to nalit. Why problema? Nalit Basta, karong eleksyon, ay mong kalimot. Jigo, ang atong iboto pagkakapitan. Kana Ang mga silingan! ay sabo. Isikritor ang ato. Mau, ano yung baba? Kamot. Isda mo na, ining. Ikaw no. Bikan si Mau. Basta kadaaw ko pasyon ako sila si Boyoyoy. Sila si katong unaong pakol. Uy, si John Villarta pa siya Sa Andurawan. mami. Oh! Oh. Kunta kay kuan. Ako Kunta ka. problema, ako ikong utak ka na kay dahil na makuntak ko, ito'y kwarta. Poti kwarta. Pasyon na to ha. Asa to 3 metros. Oh, sige. Oh sige. Asa koy. Yeah, Ano na to siya no ha? Oh, Ha? Ang agir ba? sige. Oh, sige. Asa koy. Pero na lang. Alis na pa. Kamino ba ani Abri man ang gate pag nasa lasod. Adi sa tamong suot kay ngano. Ni sa maayo sa kuha. Maayo! Maayo! Ash! Ayo, naita. Ash! Maayo! Ala uy. Mino ka ayo uy, wa man itubag taon uy. Asa ka ang mga tao? Uy ay pagsuot uy. Magbubuot lagi ka. Ay, madlo mo na hinairo. Uy, nalagi. Nalagi Kita sa mo dire. Ay si Asha mo gikuan, gipangita. Ganina mo dire. Oh, ganihan ang taon mi nagpainit yung taon ni uy. Wala mo jud ka. Oh, sus klaro magkaayo ni. O yan, Madali ka daw kayo. Ayo! Ayo! Ay, wala jud. Hoy, naramit dito. Oy! Ay, darat ya sa Aw sa gawas, simpre, gikan mi sa gawas. Oh! Gikan mi sa sud, gikan tabi sa sud. Ya, Si Ashley mo tila nana day ka. Ash, wag ay balak na ipasuot mi nimo Ash kay ngano. Init kaya mong beauty in town. Uy! Uy, Ash. Uy, day. Una yung bay. Oh! Taysa. Familiar yun ang... Kay sabi, kay. Oh, iya ka patingo nga sa ni kay para Flower spray. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Yes, excuse me. Uy! Wala flower no. That's a kamunggay. Wala na may flower dito sa mua. Uy, kana. May gidawas ba? Ada dai pa tawnon ka dai kay para mo tambok ka. Lu. Oh. Tao sa mga tambok sa paligugma. Tay gugma o pag kuan ka ng lawas ba kay daot mo kaayo. Ang imo day kisa ni sutor ni mo ron. Chutor na ko, ano? Chutor. Bantay po di sa Dai, di na ta magdugay dai. So sa tao bitin. Ashley, kamo ra din usaron. I'm so very hot. Ikaw ra din. Look at Ikaw me. ba? Okay, si mama Sama Ay, Manoy. nahinay lang kay nagdaliya sa mi diri. Nagdaliya jud ka nga manuta dili. Hoy Ashley. Imo din siyang gibalitaan nga na kay giandam nga snack wala no. Wa man sa kay giandam nga snack gyud tinuod. Basta imo ning gisaaran pagka nagdali magsuot sa inyong gate. Hi! Oy, balik siya. Nagbagdali ko kay ngano. Look at my face. Look at my skin. Ars I'm o so very faces. black. Oy, basi nalimot ka nga. Oy, job. Ay, ganun. Oo. Ay, kuhan ka nang basi malimot ka nga. Mag-utan pa ta sa sud. O lagi mag-utan lagi ta. Muna yung nagdami ka mong gasin niyo. Oy, pero lain pa ato. Si Janelle, Oh. akong giubana, ako ning gihatod. Kaya nga no, ako ni ibili ninyo kay Ayan. ningon man siya nako ni sugilon man siya nako nga adun ako nung may paga hisgutan, doon ako nung may kalandakas diri or O lagi. meetingan. Awan, nilandong na lang. Ay no, nindot sila hayahay pero medyo init lang gamay kay. Lagi ukira na oy. Naanat ako anak. Anak na tatanawa. Isod kis Alaska ba to? Alaska mambaling. Murag Hoy, paningot day. gamay. Waiting. Nga ara lang mo di. Hoy, kani si Kuan JJ ba? Oh. Ako pag umangkon ninyo ipwesto Ay, in taon tao ninyo. na, oy. Ibili na sad ka namo. Oh. Okay ra ka Kaya dyan gyapon nimo. Pamememo, text lang ko kung mana na may... Asa na kana nindot gina. Sige. Unya man lakaw na mi ha. Oh, sige. Ayo mo ha. Aron mahilom na siyang bayhana. Lakaw na mi. Uy, Snacks. Dayas, isud na yung taon na akong pinalangga pag umangkon din. Init kay di ang naong ana di mabantay na sa kuan. Gubako na sa naron. Lima na mo kay Kaya tara, episode ako eh. Uy, unya na di ba di kita balay pa nahan sa tong nagbalay. Ay, So, that's great. Sa tong nagbalay.
paminaw! Ang tigpalay! Yaya ka standal! Uy! May tingog-ting mo! Uy, ginoo ko. Sige na, sige na. Ipusa tong pagkaon dito kay mag-una na pa ni siya. Pagkaon Usa, usa. Hoy! Ano na na? Namin pagkaon sa sunod. Wala na. Basig Hoy, na ka. kay Ash, dili gid siya pwede mo painitan ha kay mo sa Ay kanya na lang yung magstorya sa tadili. Ate ka! Oh, man. Ang problema nila ba? Inita na bitaw ko! Unya na lakaw lagi. Hoy, magdali ka musod. Dapat yung magdali ka musod kay mo sangot kadaghan mo lusa. Wala te! Tarawat! Isod na. Hoy, mao na to ha. Lakaw sud na. Jay, Janiel, ako pinalaga pang Hoy! mangkon. Ano ni Suod na mo dita? Kamay likuran natin ni O! Anto day. Ari na. Tawag lang nako, nakailood ha. O dili mo text ka nako ha. Ari sa mi. Nalakaw sila landong na hinoon. Anak niya. Ano pa putong anak ni Shano? Magdali mag. Okay, naluto nang ko ng popcorn. Mo to na siya nagdali. Uy, Di maginahin. magdali manusod sa bahay lang as. Kayahin na lang ulo di puno. Hoy! Oh, sukli na ko, be! Gihatan na ako ni Magarina. Hoy, Kamu ba? Saan naman, boss? Sugay, huwag mo tayo kwarta ini. Oh, saan tamo tao, eh? ikaw ah. Amin daw sa. Ano ako may pangitaan ninyo? Relax lang mo tanan. Ikaw siguro basi kita gaan ng idol rap o lang ka. Hoy! Kunti yata mo, di na pimanente. Kanarang, nakinhanglan siya nako. Takal mo istorya, ikaw, kusa ka. Asa sa digig ka eh. Klaro kayo. Klaro kay sanan. Hoy, kamu duha ba? Kay bawon ta mo duha. Klaro kay sanan nga ang kana siya nakadawat na ni reaction siya. Di ba mino sa? Sa. Reaction. Ikaw ba? Kusok kay reaksyon, bro, mao ni nakadawat. Time sa. Nakadawat ka. Top idol rap. Time sagot. Ikaw makatuwag ka idol rap, ani? Na maglain pa. Nakadawat ka na siya. Para kapag istorya siya may kita gaan. Wadto kang kap idol rap, Taysa. Wadto kang kap idol rap. Hala, huwag mo ka na sa Kap Idol Rap. Huwag kang mismo ikaw, swito ka na. Panagsaram ka na mo hatag na to. Usahay, tiway pa magani. Wadto pang Kap Idol Rap. Bitaw. Pasul ka na si Kap idol rap eh. Oh, nya asol ko no nya. Kamu tuwa mo perminting adto. Hoy. Usara ka istorya. Usara ka istorya. Ayaw dagana. Nagdagana. Ingon ko ngano siya. Di ba? Pawawa siya kita ka sa idol rap. Wa lagi ko tagay. Kanara mo sugo siya nako panagsara. Oh, kaluwa ko tagay niya panagsa. Kamu kusok kang mo karga. Time sa ha. Karga istorya, Hoy! buhat istorya. Ilot, ikaw, sa yung karga? Sultihan di ka, bisag di pa na sa mo karga, sultihan di ka. Oh. Bisag wa pa na sa mo sulti. Labay lang, boss. Tinuod na! Dako ko kayo ubos! Ug labi na! Sila po dako kayo ubos ug ako, ha? Pasabot ka, Pilot? Tinuod na oy. Ay, Ako mahiyubos ko. Nahiyubos mo ko! Sige. Inaanam dyan mo. Hindi ang dyan kong dudahan. Sige, bahala mo. Uy, kamu. Uy, may paingunan eh. May paingunan eh. Tese, may paingunan eh. May pinagtuon nila nato dito. Sige, lihat tuon na sa. Ikaw ba? Ikaw, sa tinuod lang, iprangkahan lang ka na mo. Labi na po na iprangka lang ko ni mo. Wala, sa tinuod na prangkahan di ka, binisulti ko nahiubos. Basi nagtuog nahiubos min Kap. Wa ko nahiubos si Kap, labi na ko. Nahiubos ko ni mo! Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pasabot ka na! Oh na. Sige, Oh, sige. nasiya. Abi na ko. One for all for one ta. Inana na rin mo. Dalawa, utang sagot, sagot. Pabilaw. Oy, pabilaw. One for all for one. Pero na sikreto sa kap. Uno sikreto. Pamino ha. Gisulo na niya. Mura na sa guwaba. Agi kura din, kura. Anak ni kura. Hindi karga di mo karga. Kanang karga. Unsa may gusto ganinyo din? Unsa gusto niyo may tabo be? Ayaw bang pinal dito. Ayaw bang pinal dito. Uy, kapidot matang sa pag inana kauban ta. Kami na sa. Kauban. Nabri kauban nga magsulo-sulo. Kani mo agi. Pero bisa ni mo ikaw. Ah, di. Pagminan niyo ato lang koy. Diyan mo. Kita magdaog ini. Sige. Hala mo dia. Kita ko kawan ba. Hoy, balisan na. Si Pidel to si Kaba. Kita ka lang duha. Puro magseryoso kayo ng istorya. Agoy ginoo ko ani, Jay. Sila ra ba yung duha? Na since nagyun ako sa kong pangutok, Jay nga. Okay. Imposible jud kayo nga. Kasagaran magkuyog man na sila ang mga barkada ni Pidot ug mga bodyguard. Maugid. Sus, Unsa makay? nasantok na gina sa ako ang
mindset sa akong mindset JJ. Nga kana kay sila lang duha. Aduna nay lig-on og mataro nga mga sikreto ning duha. Unsa kag ato kang hinaynayan og ano? Paghinay kay basig matuwad sad ka diha ba? Naagi ni. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.